Anya laki din! Nakita ko man yung post mo iti Facebook din na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunaklaki din. Ay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo. Kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Oh, makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga ron. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni Inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga minawan ti mga awis king ka. Kit agpasyar ka mit Tapno makarelax ka magsag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, itidahita nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amat pada machismosa. Anya? Imbes nagdaros nga may kanakasikaso ka dito nagtibalay. Nagitipay lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaal ka iti aldaw. Salbag ka kit di. Ay inayan ito. Itang ka man lang. Anya lakit di. Iso anasapa ak nga imay nana. Taad dati umay ko ibaga. Anya? Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da di apiryong. Kan amin mat post ni Piryong. Kat agkom-comment ni Berta. Kaya't asawan da ita. Da ilimlimod da, a relasyon da. Ay mo, nana. Ilimod da talaga Taadamot asawa ni Piryong. Anya? Ay, talaga day jay Berta. Naglaing amang dadaal iti adda pamilyana. Ay, nagawan kit din abain na no kasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko ngamin ka. Sabali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Ay, anya lakit din aya. May, apa nagawid ka pala sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din kibagbagam. Una lagi din makiturog ka ni Jayan ni bakit pereng. Pag-chismis kayo natin agmalmalam magpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin? Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lang do. Oh, awan tiriri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Aun gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. Mabitlaan. Hap. Aw, at titigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laeng. Ne,
Itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Sino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Ang pa anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kini Piryong. What? Kasaluyo kumamot ana ibaga day ta. Kan may sang, saan ama pasamak day ta? Tas si aasawa ni Peryong. Isakit mo at agayim mo. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam, tammo na. Isaw, tinakaibaga kanya, iti dayta. Ay, Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kaya't ng asawan? Ay na kumare. Gano na para kimbatang iti teresena ni bakit piring iti kalman. Ibagbaga na mutan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Peryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibagaday ta? Ay, Diyos mio Marimar! Pakawanam! Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tanday ta at chismis? Kanayon ka nung amin nga agrireak ni Peryong iti pus mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka. Kanayon ka mat ka nung agrireak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan na dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Malagi pa pandamot una yan? Amumat ni Sarya. Ugali na dahi ta idi pa'y ang good. Ay, paiman day di a babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kini bakla asyak tinang ibaga kada kayo? Nga adda limod a relasyon da Peryong kan Berta? Embaga kon Anya, sa bagay, awan parikot iti dayt na gaputapod numot. Katuwal, iso abay amon Kita ekman no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kita aminin na ko naktumaw. Unay nga iti kasta at chismis. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda ka ipapanan naman. Amumat iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na achismosa. Ken may sa addan asawak. Agriaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya lagi din na ya. Isungarod dahi tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumad gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana pod now. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaulin da. Nasaya at mo tanagran nata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumor ni bakit mo? Jakbat maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare. Kahit kuman ang makasarita, maipapan iti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbagamat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga dalimot a relasyon mi kini Peryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mag iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparanday jay kanyak hindi mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumad. Pasensya ako man mare ha. Di ka mananagan. Tay bagak nung sumangpata kay balay mi.
Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na kaniberta, at nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ay, ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Putnumat, no awan ti limad a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya, No ang katrabahuan dalaang, saan anormal dayay a closeness da. Anya lakit din aya. ipapilit mo tamong. Makamu ka man lang, salbak ka kitay. Ay na, makapaulag at talaga dayay a Berta. Tapay. Kasta unay kano apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas gilaang mo't dayta, saan ayanana? Aywan. Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod na? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anya lakit din, aya. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, ada ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo tiit din na itang aramid mo anya. Amumat nga ada asawa na di tao. Uray pa'y adda asawa na, ngam sa bali ngamin ti closeness yu ka. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamat kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alang nga rod. No saan apod no daytang ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo. Tapno dagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibaw day tangiwat mo kunakmanan. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Nasing putak kunak tumat. Ngam na ibagak day taken kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anak kabangbangsit. No saan apod no ti warwaras na chismis. Ay wana, barang iso ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay na apo, umibus mo't iti anos day jay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang mare. Tapno agnakam ako na. Noog na ka ma? Ngam kasla saan mitan? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilat ang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay, anyan na pasama ni tang iwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpuda tingiwat na. Yung pagka nga hindi kalman nagkabibaw kumakano tingiwat ko. Saan ba't apod nung nga da relasyon da kinipilyaw? Anya, ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan dahil ang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmay. Talo makitam na talam. Kasano no kastamon ngagnanayon sa kaya. Bangking nangiwa mo. Anya laki na mo tatang nangiwat. Ay na, amangan kit di
No saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayaw, di pa'y kat kastamon nga agsaw. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Ay nga. Ti kasayatan nga ramidam. Ingkalaangan agkid daw iti pamakawan kenkwana. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin at tao anapan mo ing chismes. Kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day taakin baba. Ayawanan na. Ay na naman. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya, dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan kanto mo ngamin. Anya. Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Lain paglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na, magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbagalakan ka nga graman dahil akin baba nga iduldulin mo, katagkabibaw ko ma. Di awanin andyan hakid din. Kaki gimot, kasi lang marudan kiniwat ko. Nung kastapay lang iti bagbagang. Gunggunang kunak manen, salbagag di. Awan ti masyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti baganda. Gaputa amudat ugalim. Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salibang kakit di at chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa yung akas tayo mo din itsura na tangiwat mo? Ha? Kwa pangaasin ko nga mo ang Berta kumari. Anya? Buklakit di pag-arupan. Nakabailang nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan ka manggagamot, anya? Di ko naklaang, sapay la kumatag kabibaw na tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklo niya kumari. Saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapahan ako unay. Husto ka. Itaman ba yan nasingpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka matasigod akasta? Halan ako mare. Kasi saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka nagpakaasin ako ah. Ay apaw, dahil tanto magchistis-misiment among nga aramitan. Oh, itatamaya natin dahil ang iwat mo. In ka man nagbiro ka na, ichismis mo. Ha? Tano, at damanan mabwisit kin kay tikas ng aramid mo. Ang mga nuday tanto akin baba tagkabibaw. Saanan at itangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo tibagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan ang nagnakamak, idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Day talaga yan tipagnak, ma'am. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon ang namimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay,
Panang Tarabay. Anyalaki din! Oy, si kamat gaya mayang. Un mare, umayak man mat agtambay dito itersenam. Maburing ak namin ije balay mi. Sapay nagbara ti panawang. Ay, Trot. Nagbara talaga. Nabara mo dito, di panawan mare. Urag tugtugaw talaan, kataglingling at tapay. Ay, naku namon mare. Malait ka nakmankit di iti soft drinks mo. Kando a biskuit. Ha? Makaininumak una yun iti nalamiis. Namagati karabukob ko, kapo iti bara na. Sige. Mabit lang, mare. Mare! Nay. Awan mata ni Mare mayang. Kalat mata na nagpukaw. Kad no nasabat ko di kalsada, paawi din. Anya? Ay, nagloko matanda dyan, babae. Sana ba binayadan ti ininom na soft drinks kan kinanabiskwet. Ngam nagawit kit din. Anya? Ay, napanag lang imisbo. Idang subliya katawanan. Ay nahamumutan ti ugali ni Mayang. Naglae ngagkikay. So siguro api manawlatan na. Takuna na alibre mo di ininom na. Kinan na. Ay, sana mabalin. Awan di kasi yan nagsaritaan mi. Manulang mitkid diti bayad na dayay Ay ngam saan kumamad agas jay ati aramidin na. Ay, wun ah. Imbaga na kumakingkang o mo na. Naimbag gumamit no awan utang na dito tersena. Nga madabay lang mat. Ay, naiso ti ka ati dugan iti listahan dito Ay ah. Uwan sa ita. Imay nagmerienda. Sa di na pa'y binayatan. Anya lagi din aya. Makapainsulto mo din na ito babae. Asino man ang daytaya kumare? Kahit ni mayang man mare, nagalas matati ugalin na. Imay nagmerienda dito ay itinaminsan. Ngamsa na binayadan. Ay, diyak pa'y napuutan na bimana ulatan. Anya? Ay, unay daytan? In message ko iti messenger ngam katkatawaan na git din ti chat ko. Sana ko na kikil na kanunday jay kanyak. Ay, anya mo ni Mari Mayang. Bumangkrap iti negosyo, no kastalatan ti aramiden na. Ay, Juan, naimbag kumaano awan utang na dito ngam adu pa iti saan na binayadan. Makapaasar met numaminsan. Abusado mata kumare. Di mo pa ilang i-block iti messenger. Maruam day jay a babae. No shock. Jak pagtatakunan ti kumari akas kan kwa na. Abusado unay. Anya kumano imblock na. Whatever. Asino man daytan? Kahit dayjay man abakla. Kunamlan no takkel ti negosyo na. Anya? Manulaang matibayad na nga ije meriendak ije tersena na idinaminsan. Awan pa'y sa nga gasot. Ngam no agtyak. Kunamlan no milyones ti utang ko kan kwa na. Anya? Sa ita, kundi blang, ha? Anya ko ma? Basit abanag, ngam ko namlan no big deal. Manulaang ije kikil ko kan kwa na. 50 pesos, ngam nagado nga ibagbaga na iti messenger. Ay namayang, saan nga aming aldaw? Kat italag kikikil tamong aramidayin. Taamin tayo, kat adaan napakpakanin na. Dahito kumamot ati panunutam. Anya? Kas kalag bibiyag iti kikil lang. Nyalaki din. Kay, kumusta nga'y? Nagbayad ka din ni Mayang iti utang na ka. Saan pa nga rod tanta? Ngayon bay akon. Tinapatag kat in-block ko ni ti messenger. Anya? Uray saan nga umayag bay bayad.
Ken uray aglinipat kami nga kumare. Jak lagi di pagtatakkunan ti kumare kas kan kuana. Ay, sa bagay mo't kindi Abusado met unay. Adala nga ro din ti sigod nga utang na, nayunan na bailaan. Sakit manginsulto bailaan, iti in message ko iti messenger. Ay, una yun na mayang. Talaga ang naglae, ngagkikil na dyan. Ngam, di na mo't panunutin ti tawa, kikikilan na. Isu nga oray saanan nga umay dito'y tata. Awan bibiyang ko ken kuana. Ang iyong mga larawan. Oh, si Kamot gayong kumare. Wan mare, imayak man, tapno pa syarak man, day ti bar mo. Ay, katuna. Ala, iserban nakman iti beer, kumare. Ha? Uminom ka, mare? Wala, isungarod nga imayak. Kan pulutan matan Tanggayan nakit di ita. Taitalaang mat nga imaya. Katuan day talagayam. Anya lakit din. Kaslada inom mamita Awan, kumare, si kakit di mat. Katuwaan lang adi, ako nada. O sige, mabait lang nga rod. Taalaot ti order mo. Wala akong ibang ibigin. Dulo kong lilitaw ang buwan na Mala, agawid akon, mare, Ha? Oo, saan na kumamot akitaan akas na kumare. Jay ininom ta abir, kan jay pulutan, kikil kumutin, akin ka day jay. Anya? Saan abale ta adalat at malaklakwang tunggal rabi, anya lakit din, ayan. May si Kamot, mare. Maalain akon, mare, agawid akon, sumarunukan tumutin. What? Ay! Noy, saan nagangarod ani mayang kumare? Ay, huwag nga rod, mare. Kung di order iti beer, iti may bar. Kung naklakit din, ano bayadan na? Ngam saan ma, takikil na ka, no? Ay, dilagbay ni tikas diyang aramid na. Day talaga kikil ka muna nga aramidan. Wan nga rod, naimbag kumamot nga agbalor laang iti sangag gasot dya in order na. Ngam saan ma, tanasurok alima gasot. What? Wan ata kung di order pa iti dua a klase a pulutan agasan man. Kung saan namot gayam abayadan? Ay, tawanan bain. Ay, diyak madiskret di kinawanan bain na ni mayang. Wan nga rod, mare. Ay, aramidin tayo amin na kabalan tayo, tapno laang makaganan siya tayo. Tapno adamay pakan tayo di pamilya tayo. Ngam da mayang ay sos, dila kikigil ka muna. Nagmayat atong baan tapno agnakam, abusado la unay. Ay, pasensya dayjay amayang. Ngam saanan a makaulit pa'y. Hello? Hello, mare, siyak day to, ini mayang. Ha? Apa nakaawag ka? Damagagla ko ma, no adda ka di tabar mo ita. Wag na dahak dito, apay ka di. Umayak ko ma, iso na lang, tawan pagpasahit nga umay dita. Ang mga numabalin apasahian na. Anya? Umay ka dito'y sa siyak pa'y ti agbayad iti pasahem? Kat ti kayat monto pa'y kat libre ti drinks kan pulutan mo? Ay, sorry, mayang. Ngam uray saan kan nga umay ta abusado ka mat. Anya? Mapuy-puyatan ak dito'y bar tapno lang adabasit asumrek a kwarta. Ngam sika, day talag kikikil ti amom. Agbayin ka mat basit Saan aga putag kukumari tayo kat abusado ka matan? Saan lang ang siyak ti mas asar iti kastang ugali ma?
Ado kami. Anya lakit din aya. Awanan mayang. Awanan ti kumarim amang ikarkargin kagapoy ti kasta nga ugalim. Anya? Abusado ka ngamin unay. Agasam man ngamin dayta. Kahit mo ti mapan ni Jebar ni Delia. Ngam demanding ka pa'y abayadan na ti pagtaksim amapan. Nalabos ka matern. Anya ko ma, no sa anak nga ikari ako mare na. Kunamala no. Kinahaman dayta ang ugalim. Si kalangarudon tadda kang malina. Si kapela ang tinakarit. Ay basta, uray sa anak nga ikarkari ako mare na. Taadulat ta ti mangikari kanya. Saan laeng iso, anya lakit din aya. Agawit kayo ka din, nana. Ha? Ay, uwan bayang. Agawid ako, unta dapat timapan ko aramidan iji balay may. Kasta ka di? Nana, ang mga numabalin ti makigiddan ka na kayo. Ha? No aglugan kay iti taksi, kat makilugan ako man. Ay, katuwan na. Awan parikot iti day tamay yang. Ay na, agyaman ako na, nana. Mala. Bang para kang arunan iti pagluganan ta, tapno makaawid tamutan. Kasla ka alalayo ti pensyon nyo, nana. Ay, isikakit di man. Adda malabsan ta Jollibee, nana. Ang mga no adda subsobrayo dita. Uray tay kalakaan laang amil ti Jollibee. Anya? Mangkikilakmet uray italaang, nana. Ala, ibagam iti driver tag drive-thru tayo, tapno awan makunkunam. Dagitaman, ay na. Agyaman ako na, nana. Ay, nanana, maruam da dya amayang nuwan kayo awan iti amin nga ibagbagan na. Ay, ustuday jayan. No kuna na nga ulitin ng tumanan ay hustawn. Imbis kit di asyak ti ilibre na iti pasahe, isokit din tiyag pa ilibre. Ay, oo na yan. Ay, adda ayang amin di ba in na da dya ikat no awan mad, nana? Ay, binayadak lang nga ron ti pasahe me, ti kayat na, kat paka nagpaiji Jollibee. Ay, oo na yan. Hanggang man. Talaga mo da dya mayang. Awan na talaga ti bain na. Da kayo ba'y katabagat tinapan na kinikilan ti awanan bain? Naglaing nga ron nga kikil, ultimo senior citizen, kat kikilan na. Anya lakit din, ayan. Ay, namaysahan na kayo nga ron, animay niyang nukasta na. Wan nga ron, gamay na. Saan na maulit tayo jay? Abusado mat unay. Saan lang ada kayo a senior citizen tinagaramidan na iti kastanana? Ado kayo, malaksid pa'y kada kami. Ay, kastaya. Wan na. Iso ana irwamon iti kasjay nga ugali na. Nagpuskol tiro pa na. Bakit man wano saan, kikilan na. Ay, nagalasmutan nga ugali na. Talaga saan na makaulit tayo jay babae? Wan na. Tapno makarit na matbasit iti baing. No agkikil tumanan, ibagayo nga awan tapno mapabainan. Ay na. Da kayo magayam ti masabat ko, nana. Ha? Kwa. Awan mailibrek kan, awan maipakan ko kan kamayang. Anya? Ununaan kan tamo kun ti ugaling. Ninanamot. Imbes nga ibuelok pa'y lang, inunaan na mo't. Amo mayang, saan mo't adakas ti agkikil ka? Ngam no pinagbigyan da kay tinaminsan, ay kat usto kumamot na? Ninanamot.
Imbis kiti asyak ti ilibre ngam. Si kamot tim, Ala, saan man lang. Sana na talaga. Manggod ka nga may tapno saan lang aray ta libre ti amaw. Ay, salbag ka. Naimbag nga oras mo, kumare. Kumare ta rupam. Ay na. Awan di may libre kan kamayang. Anya, ay unay kamutan, kumare. Apay nga'y akastamutan ti panagsasaom kanya. Oh, anya ba'y kumati mayamanan dito ay. No saan nga ay kikil. Dahil tala ti paglaingam. Nagpuskol matanay ta rupam. Di ka pa amo di agbain mat. Anya, Awan di makikil mo kanya. Saan mat ka tatagis ta kikil? Ngam no pinagbigyan da ka ni tinaminsan, gusto kumamutan. Ngam si ka ngamin, di kayat mo kat kanayon. Di ka lang mabain. ha? Awan makikil mo kanya. Iso abang nga asim na pumanaw kan. Anya, Diyak labag tatakkunan ti kumari agasken ka. Pulos na di ka makarik na itibain. Manggit ka ngamin Tapno saan nga amin na kanam kat agtao di ti kikil. Anya lagi tinaya, ha? nagsakit at talaga ti panagsasauna day di abakla. Ti kunam git de. Nasa ertirik nam, gaputan na paisuan ka iti imbagana. Anya, Gusto mo ngamin ni bakla. No pinagbigyan da ka iti naminsan akikil mo, gusto ko mamata na. Sika ngamin, ti kayat mo kanayon. ha? Agnegosyo di tao, tapno adda ipakan na iti pamilya na. Ngimsi ka, ti kayat mo kit na namaya pa nagkikil. Awan talaga masurundaking ka. Ala, huston. Oh, makita mo ditang aramid mo. Di mo kaya tadenggan ti bagbagak, gaputa mapaypaysuan ka. Anya lakit dinaya. Maridel niya. Ay, awan makikil mo kanya. Si kakit dimot. Sa anak mo't nga imay tapno agkikil. Una yun. Kato agruproba kamot ngamin amang ngikil. Awan makikil mo kanya kunak tumad. Ay, salbag kiday. Anya, Sobra kamot. Nairwam ka ni tikas na nga aramid mo. Agorder ka iti makan. Wano mainom kalpasan na. Ibagam akikil mo. Saan mo abayadan? Nagalas at talaga ti ugalim. Agkumari tapaymot. ala, pasensya ka kuman, mare. Ikarik ka di. Asaanan maulit day jay. Nasaya at ano kastatan eh. Adon ti gimurakan ka. Gapoy ti kastang ugalim. Awan pa yan ti mayat. Makisaritakan ka. Isung agbalbaliw ka kumamatan, mare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay, poya. Una yan, tikas to abiyag. Nay, apa ngay paray? Naku nagmutin na pa nagsinay. Naikatag nga ro diti trabaho, pare. Anya, apa ngay? Slawam pa, iti talwa bulan mo ya trabaho. Ita na ikakan. Ay, adda nga mintik ka trabahwak asip-sip. Anya, sip-sip. Una ngay. Tila ipulpulong na itibus mi, pare. Iso ay nikat nakmatan. Una yan. Mga kidi mga minod, nararamida makalokwan. Iso kayo ni kada ka. Awam mo, pare tamo. Oo. Bihibak tupay dyan, parts. Kastaya. Kaya ala, mangsapol ka man na paray. Ado ti mabalin na pag-applyan iti trabaho. Laki day, nagagag kang agbiraw. Ay kung makabiraw ka. Oh.
Manon alawas tinapalabas, manipod na ikat ka iti trabahom. Aging ka ita, kaslaawan pa'y plano nga agsapol iti panggadam. Ah, Adda ka matlatan dito'y balay anak kauldag nga agmalmalam. anya kalakit dinaya bakit? Inakto ka di mang sapol. Kano? Nagtambling ti masikog? Wano no agitlog di baka? Anya? Agililad ka matang agmalmalam. Kunamlan no awan pinutot mo apakanam iti kastang aramid mo. Ana, husto ka din bakit? Rumwarak inton bigat. Mang sapulak iti panggadak. Ala, mangsapol ka iti panggadam, tasaya atam ti trabahom. Tapno man mo't agbayag ka, sana kasta. Manon at trabaho ti inaplayam, ngem di ka mo't agbayag. Kayo sa wing nagsapsapol kayo ti konduktor iti bas ngay mamaniho yaw, angkal. Wag. Hindi pa'y napanalawas nagsapsapulak. Ta imikat ngaminan ni Roy asigod akad kadwa. Ah, kasta iya. Ang mga nuad da amom ama irekomenda mo ko. Ay, bareng maya ni Pari Malyong angkal. Ang mga aming trabaho na itakay. Kastaya. Pakibagam to mga rugeng kwa bareng kaya na, ha? Ay, wala angkal. Mapanak di balay dahin tumalag. Bagat kingwa na. Rumwarak ko man. Ngumadda ka man pare. Huwag paray. Imaya ka, taumay ka kung masaludsudan no da na biro ka mo na trabaho. Ay, awan ba nga ron pare? Ay so asa na sumarsardeng tingiwat ni bakit ko. Kasla upang agmaya putak a putak. Anya. Una yun, tawa. Puta ka puta, jo. Ala, ingkang karoon na dyan ng kalbaw. Pagsapsapol iti konduktor iti man maniho na abas. Ah, kaslaya. Anya nga minang tibas nga iman maniho na ita. Bagyo to Biskaya, paray. Ingkantap no makasaritam iti nasayaat, oh. Wan mga ron pare. Nang paglakid din ta nadamag mo agsapsapol. Ay, kiuwin. Ah, napana nga minadya balay na iti kalman. Napana gimatang iti lako ti anak na atchilyaw. Kaslaya. Alang nga ron pare. Inak man ijabalayda. Apay nga inikadda kay ti sigot at trabaho. Inikadda kang gan. Tadda nga min ti katrabahwak asipsip. Kastaya. Kat dito'y kakanya ko na. Sure, anggan. Sigurado ka, akabailam ti trabaho ti konduktor. Anya laki din na anggan. Kaslawan talakyo kanya. Kabailak man. Nasayad no kasta. Kag, kaano ka nga rudamang ruge? Di uray man itangan. Anya? Ay, una yan. Ipabigat mo mat na. Tanubigat pa iti panagbiyahe ta. Anya laki din na yan. Ay kat nasaya at nakabirok kan iti trabaho, malyong. Uwan bakit? Isa pang asim ha. Tasaan ka kumamutan aputak-aputak. Anya? Anya, Maumuma ako ni tinghiwat mo. tiawanan bain. Sa anak matkat nga agniwat-niwat no amom kumamuter aramidam. Ana, aday ta ka manan ako na akong kahit. Mangrugi ako ni trabaho kintun bigat. Isa pang asim ta gusto kumamutan na. Nasayaat. Say-saya atam ti panagtrabahom kini Uncle Boy. Bareng agbayag ka kenkwana. Anya lakit din na yan. Un ka day bakit? Titigit yun, Ana. Ah, manungay ti bayada. Tangay ka dandani kayo. Iso discounted ti pasayaw, Nana. Anya, dandani nga ibagpagam. Di kahit ko asawain. Senyor kayo. Iso ako nakadandani. Anya, ay nagalas matanday tanga ugalim si Kamalyaw. Katuan mo, Nana. Puto matibagpagak. Anyan laki tinaya. No, senyor, dandanin. Nita ulitan na. Si Kaman mo ti pangibagaak iti dandane. No saan nga sakit tinakamawa? Sabi nga sakit tinakamura na. Tasaanak pa'y mata, senyor. Anya, Ala, agpahit kay kiti, Nana. May saatandani.
Nagalas at talaga ti ugali na dayjay amalyaw. Ha? Apay ayan nana. Nagluganak iti boss iti naminsan nga aldaw. Isumat gayam ti konduktor iti iman maneho ni Buyay. Ay win nana. Isaon ti konduktor ti bas ang paggibis kaya. Ibaga nakit din kanyak. Adandani akanaw. Ha? Dandanay. Wan, gaputa senyora kaun. Anya? Ay, maminsan pa'y nga ibaga na kanyak ti kasjay. Talaga pagsasawa. No iso nga'y nga tama ti pangibaga ak adandanay. Unay na malyong aya. Malahbayan yun nana. Kasaritak taw. Ibagak day taking kuwana. Apay, anya manin di mang mangag ko nga inaramid mo kano iti may sa pasahero as senior citizen. Ha? Adaya mo. Anya kumangay mo ti aramidag. Imbagam kano adandani. Anya lakid dinaya. Bakit mangarog? Papanan lang ay nusan adandanay. Ay, sika talaga malyong. Tilar aramidem. Uray pa'y senior citizen. Saan arumbang nga ibagbagam ti kasta. Anya lakid dinaya. No sika ngay nga tamot ti pangibagaan da iti dandani. Sa anak pa'y mo ta senyor o. Ay na, tasumungbat ka pa'y laang. Itultuloy mo day tanga aramid mo. Takita no saan aday tamanen ti pakaikatam iti trabaho. Kastagayan timbaganakan ka da di amalyong kumaray. Wan, kumaray. Saan nga rod ang maikat iti panunot ko dayjay nga imbaga na? Anya kita dandani amapan na ibagbaga? O na yan na malyong dayjay. Uray bakit akon katagbiagak pa'y mo't itinapao. Ibaga nakit din adandanay. Ay, marurudak at talaga kunkwana. Ay, sakti pang ibagaan na iti kasta. Makangag Pagsasawam, ay maruam mo. Nagturod amang ibaga, adandani akanaw. Ay, tiawanan ba'y na lalakay? Maminsan pa'y kunak tumag. Sa dino ti papanan nyo na naminda. Mapanak iji bambang. Ato nga ron titigat yun, nana. Discounted ta dandani kayo matay. Nada. Dandani ngay bagbagam mo, si Kamalyong. Anya lakit tinaya, nana. Dandani ko nakata senior citizen kayo matay. Di dandani. Na, madin sakit dia. Ha? Oy, bakit akon, ngam agbiagak pa itinapaot. Amom aya, adandani akon, Di na naman. Saan namang angaw? Panagkunam, ang angaw day ta. Sika nga tamo ti pangibagak iti dandanay, nusan ngagsakit tinakam mo. Ay, nagbayag kiti na. May sa dandani, tibayadan nyo. Aniya? Ay, nasayat man ta nagranata, Bella. Nana, Pangasem, tabagbagam man ti asawam. taapay? Ibagam kan kwa na, saan na nga ulitan nga ibaga kanyak adandani akon. Anya, kaano na nga imbaga day ta? Nagluganak ngamin itibas, idi namin sa ngal daw. Agasam man, ibaga nakit kanya kun adandani akanaw. Ay, makapaluksaw. Talaga day jay amalyong. Awan dengdenggan na. Amin samot ngamin ababakat kan lalakay nga aglugan itibas. Kat magbaga na iti dandanay. Ay, apo aya. Ala, bayan nyo nana. Kasaritak to ti asawa. Sika talaga. Awan dengdenggam. Apay manin aya. Kasang sangput ko pa'y lang. Ngam kastamanan ti bagbagam.
Nagrana kami kin ni Nana Minda itay ijay tersena ni Auntie Maria. Ibagbaga na nga imbagam kanukan kwa na adandani. Kay, anya ka nung iti madi iti dayjay kat pudno man. Bakbakitan ako na. Anya? Senior citizen nga ron, di dandanay. Yan laki din na ya. Ay, jak amukan kamalyong. Iti kasta nga ibagbagam kadag iti babakit kan lalakay. Makaamu ka no tutupanda ka. Ha? Amangan mo no sikan ti dandani. Anya? Senior citizen dan, ngam saanen anasken amapan mo ibagbaga kadakwada a dandani. Dandani, tamadimot na. Panunutamot ka di ngamin, no bilang tasikan tumot ti lumakay, ta ibagakken ka a dandanikan, no saan nga agasok day tagong mo. Nagado nga ibagbagam. Mabisina ko. Tingka mangisagana iti makanan. Kunak tumot ka, ibaga na mulakan katikas itimbaga na kanyak idinaglugan ak itibaws. Nagmadingarod adenggan ti imbagala kaniyak. Dandaniak kanaw. Di mo pa'y lasinipatag na kang tiyawanan bain. Bay amon Imbagak mo't kiti ti asawa na, abagbagkaan na day jay amalyaw. Inaurain ang makarana iti magtutok kan kwa na. Sapay la kuma, barang iso ti pagnakman na. Iso amani po dita. Ay, jak kayatan ti aglugan iti bas. Ha? Ano saklangan ti aglugan iti ban. At least ijay, awan ti konduktor amang ibaga dandaniak. Ay wala, uray siya, kumaray. Jak matan kaya ti aglugan iti boss. Makadlawak man. Ha? Anyat madlaw yung gan. Manumutin alawas akas to iti mabaspasamak. Kasla mabilbilang dagluglugan iti bas ngay man manehok. Ha? Kan madlaw ko apasigla nga ubing ti mayat nga aglugan. Anya? Awan matang taglugan ababakit kinalakay. Kasla mas kay kayat damot nga aglugan iti van ang nagngina ti basahe ngim iti bas. Saan mo siguro ang gail? Amang ano na ira na laeng. Kapay la kumaangaro, takasta, malyong. Ay naparay. Adun dagiti senior citizen, dito'y lugar tayo nga do ti reklamo na may papangking ka, oh. Ha? Babakay kinlalakay dan. Saanin anas ka na mapamoy bagbaga, dandanida, oh. Sigagit di mo pare. Iso nga rin ti makagapaw. No ape asaan na kayat nga glogan iti pas. Gapuking ka. Una yan. Ay na. Numaamuan ng kalboy dahi tangan aramidam iti pasahiraw. Ang mga kidi mo no iso ti pakay katam. Ay agan ang nagkaparay, oh. Gapo nga min ti kastang arami maw. Awanin ti mayangaw may aglugan. Siyempre apiktado ti kita yu, ah. Ha? Iso gusto nga miinan ti dandaning ibagbagam kadag iti senior citizen. Sayang mo, no gapo lang iti dayta ka mawalang ka iti trabaho. Nagsingpel lang arunin ti boss maw, oh. Ay na, iswasaan kami nga gluglugan iti bas nga iman manihom. Tanagalas mo nga may tiugali na niya konduktor mo. Nagalas mo't lang kiropa na. Ha? Agasam man, namin ababakat kan lalakay nga aglugan. Kat mapanaki din, ibagbaga dandani ka naw. Ti awanan baen na lalaki. Anya? Kasta ti bagbaga na iti pasahero? Katuwang makapainsultaw. So amadlaw mo siguro nga awanan ti senior citizen nga aglugan. Kaputa di na kaya ti ugali na. Anya? Ay una yun amalyong dayday. Sumilagaya ma. No masuk katanday di akong doktor. Iso, aglugan kami tumanan.
Ngamno ita, ay kat, ano san mi pa lang tiaglugan iti van Ha? Naimbag ijay, tawan ti konduktor, amang ibaga kada kami, adandani kamen. Ha! Isumoy lagayam, nga awanan ti met aglugan dito'y bas nga imamanehok, gapu itarabig mo! Ha? Nagkunang aming keng ka, amapan mo ibagbaga kadakwada adan dalidan. Anggal, makapainsulto mo ngamin dahi tangaing ka ibagbaga, malyong, tauray sa alumakayan. Madi mo lang, ti panagdengag ko itakas tanga ibagbagam. Kukwa, Uncle, pasensya ka na. Ngamjak kayat tigas tanga ramid mo. Uncle, itad konti sweldo mita. Kit saan ka nagtrabaho, inton bigat? Mangsapulak laangag, iti kasukat mo. At data, saan kang agbayag iti amin apagtrabahwam? Amin ngamin apagtrabahwam, ket naynayunam iti kalukwan. Anya nga ita? Una yung tigas ko iba. Ita, agparikot ka manen iti panggadam. Tanakaungeten tibos mo ken ka. Ha? Idi pa'y lang amin nga ibagbagak ken ka. Asar dengam day ta nga ibagbagam adan dani kadagiti babaket ken lalakay. Ngam sigil at tamat. Ala, gusto na ba? Agnakam kamat siguro. Salbag ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.